good morning. Nata diri guys sa Matsumoto Station dapit nga kuan Daiso 100 yen shop guys kay mamalita og mga kinahanglanan na para sa mga order. So banunta mo guys aron makakita pud mo. Tara let's. Bitaw na bitaw ta diri guys nangita mi ka parking kay puno ang mga parking na nami sa third floor. So na to sa third floor guys, third floor nga parking kay kuan man sila guys building nga parking ba. Basta sa Matsumoto kay nani lang parking kay gamay mag space diri. City man gud diri guys, nadaghan kadto ang mga sagdanan ba. Ja gagmay kadtong space. So nata diri third floor. Inja musaka ta sa fourth floor kay na dito mga store. Hello? Okay. Korewa? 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 Sugay! So, nanata diri guys. Naikuan diri guys, elevator. Mag-elevator ta papasangpi. Ala, uy, di man sa musa kag-elevator. Baka hagdan ba hinon mi? Pero okay ra ni kay kuan exercise. Daghan ka sa dyanan diri guys. Nata pa doon guys. Welcome to Alpico Plaza. Daghang store diri guys. Tay Avel, na Shimamura. Napoy book off diri ay. Nata diri ta ay. Arita diri mapalit guys kay naman ko diri ahang kinahanglanon. Na diri ang gipangita gud madto lang magnaapa. Tag atong inani guys basket. Nawala gud siya kiyo ay. Nagpalahi si Jagija. Yutse? So nani ipay ka wanay din eh. Mo nang gipangita guys, mga inani ba? Naara man gud ni diri sa lain nga Daiso kay wa man gud. Og palitag tingog ani og kani ay. Ay na diri ang mga kinahanglan. Patricia, urot na. Puno na guys, maadto na ta sunod na po ng uban kay pasino na tay kabayad ani. Kape ka kiyo ay. Bayad na ta guys. So ana ko ning palit og plastic guys, kanina lamang paper bag ang gigamit kay para recycle ba. Pero gamiton na gapon na sila guys sidlan sa mga order puhon. Inja sayang man kung mapalit tag plastic inja makatabang patas Mother Earth char bitaw mo na itong mga napalit guys nakalimot na og video sa uban kay na busy kog pamili ba sa kiway murag yung kurik bata apil-apil pod diri ta magbayad sa parking 330 ang parking diri guys sayang kayo ang kuan ito kuya nagbayad sa parking ba free man unta tong bayad sa parking guys kay niabot man og 3,000 yun ang napalit sa kuan 100 yen shop na may service sila mga free basta maabot og inanang amount. Yan nagbayad si Takuya 300 na saag na pud mi. Si Takuya mabasa parking ay nani kay masaag saag makalimot siya sa number. Madyo gani kay iyo madyo gani kay nakahinumdum ko nga 341 mi. Taman gud among number ay niabot mi 400. Padong na tagawas guys, muuli na tao, mohapit pa dayta na pa dayta mga hapiton. Kagawas guys, kay giharangan ta. Bayad ta ay. Nindot siguro ni kung gabi iba ka ni mga lights ay. Papasangga ko yun mutay na. Sayang ka adyo. Nagkalimot na kuno si Jadi mo naganasin ta kuya good basta yung mga kanang bati nga panghitabo ba kay dyan kalimtan na adyo hindi sa ganahan magulik-balik kay kinahanglan daw mag move on. Murag kurik ba ning tanaw og kuan map. Kasabot day kadhanak. Ha? Wakata? Wakata? Honto? Kasabot ko no si Za. Adto na ko no mi. Nay mga bata diri ay. Wanay mga dahon diri guys. Nangaupaw ng mga tanom kay tugnaw na. Kay padoong na jud sa winter. Kiyo ning sirit og dagan. Ay. Ningabot na si Za ay. Kasang happy sa kiyo diri guys. Kay nag-request mong gud si Za nga gusto mo rigkuan. Kangkang Park na may train diri mga agi. Kangkang. Koko de miri. Asa man ka pa doon? Panghawid. Doza. Dako na dun sa kiyo ay pwede nagdigunitan. Okay ko na ta ni baba. Taka ko na ta mo.
Dali ra jud kadtong panahon guys, basta na kay anak. Paspas kadto. Paspas kadto lang pagdako. Go akang. Kits-kite ne. Koko, doko. Mau kay ro ne, kay di. Kang. Penghawid bay. Agad pamuhi bay, kay delikado mataga ka bay. Dozo. Asa atin ko. Pasado mo dagan ay. Nanadiri sa kiyo ay. Ta? Dikta? Dikta? Ito sila kayo ba? Ito sila kayo. Bantay na kawati. Bantay na. Sinanglan isa rin mabihan kay kawan. Dikta. Dikta ya baba. Ini kay agan. Ini kay hawa. Bantay. Bantay. Mati. Dami. Ini kay. Dami. Dami baba. Dozo. Lisod man dahil siya nga isa na ibilin. Dikta. Okay. Thank you, Musiroy. Do, akong. Do. Do, akong. Dance. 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 Go. Move. Dance. Nata diri guys, kay mamalit ko og kuan mga sagol sa cake ba. Kay na ko order cake nga diri lang ta mamalit kay diri man migi ka nagduwa ni Akio sa kuan Kangkang Park. Daan na sila diha guys, kay mga ana sila donuts. Kita diri ta maggrocery ta. Kay kung magdungan man gud mi diri, nagapas mi sa oras kinahanglan mi magdali. Ta kuya nagdali-dali. 10 grapes. Mo ni mga sagol sa atong fruit cake. Magdali ta guys kasi ta kuya nagdali to kay mutan-aw mo gud sa samurai ni guli namo. Mong sila na lang dito nga og donas kay para nga among oras ba. Di masayang. Kay kinahanglan man ko mag-grocery ani karon. Diri mga pang cake ay. So murag-mura na itong kinahanglan guys kasi sa Q kinahanglan po ta mo palit og kaning para kuan ba para cookies. Papalit na pod. Unsa naman sa naming gipalit bay. So after ani guys kay muli na ta kay mag-prepare pud ko para sa order na haani ni kaugma. Then si Takuya kay mutan-aw pa pud og samurai. So mo ni ang result guys sa cake ang gibuhat ato nga order ato nga time. Mo ni ang fruit cake ang gibuhat. Then ang katong uban nga mga gamit guys sa Daiso sa 100 yen shop nga gipalit nato kay gamitanan pa to siya sa December nga order. So salamat sa pagtan-aw guys. Always remember to stay safe and God bless us all. Salamat pud sa mga ning support sa Little Business.